Miyerkules Santo atong hatagan og pagtagad kining pagtuo ug pagsalig sa usa ka debotong Katoliko ug sa gidangatan sa iyang pamilya. 30 ka tuig na kining nagserbisyo sa simbahan sa Davao City. Ani ang report ni Brian Latasa. Grabe kay among experience sa unang mag-asawa. Grabe yun. Emosyonal na gisaysay sa debotong Katoliko nga sila ni Waga ang iyang kasinatian sa simbahan. Ilabi na ni adtong miagi og kalisdanan ng iyang pamilya. Ang iyang pagtuo sa simbahan ang naghawas kuno kanila sa tumang kalisod. Gani sila ni kapin 30 ka tuig na nagsilbi sa St. Francis Assisi Parish Maa Davao City. Nagsilbi kini isip lecturer kani adto og karon coordinator na kini sa maong simbahan. Uban kuno siya sa paglambo sa simbahan, sukad nga gitukod kini hangtod karon. Siguro pa maagi ni sa Ginoo kay at that time gabay pa mga bata. Masakiton magud akong eldest until such time na gipadala ang Ginoo na instrument. Dako pa matod ang iyang pagsalig sa Ginoo, ilabi na sa paggiya kaniya aron makalampo sa pagtungha ang iyang tulo ka anak, kinsa pulos na nga mga profesional sa karon. Ginatudluan kuno niya ang iyang mga anak na importante ang pagtuo sa Ginoo, ang pag-ampo sa kanunay ug ang pagserbisyo sa simbahan. Ako lang yung ginapangayo sa Ginoo no more good health para makaserve pag yun ko. Ang husband, nag-serve man po siya sa flock. And then akong mga anak, ilang good health. Bisan pa man sa nasinatian ni ini nga kalisod og problema, sa kinabuhi nagpabilin matud pa ang iyang pagsalig sa labaw nga makagagahom. Sa pagkakaron, magpadayon pa sila ni sa pagserbisyo sa maong simbahan hangtod sa makaya pa sa iyang lawas. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Brian Latasa para sa At Home with GMA Regional TV.